matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes karon pitsa 9 ni buwan sa Marso ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonibi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Philippine Air Force mitabang sa paghatod sa relief goods alang sa pamilyang naapektuhan sa kalamidad. Impasugong og 8th Infantry Battalion sa 4th Infantry Division mihatag og financial assistance sa Iligan. Organisado og epesyente ang publikong transportasyon sa Northern Mindanao. Department of Agriculture gipaundang ang distribution sa fertilizer gikan sa 5 ka mga supplier. Pagtaas sa ihap sa presensya sa China sa West Philippine Sea, walay kalabutan sa gera sa tunga-tungang sidlakan. Balita sa gawa sa nasod, US Senate gibabagan ang sugyot nga limitahan ang kalihukan sa Amerika ngadto sa Iran. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pastor sa Indonesia na preso tungod sa pagpanginsulto sa tinuang Islam. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakwayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, mapasalamaton ang local government unit sa Iligan ngadto kang Colonel Anselmo T. Disican, Group Commander sa 590th Air Base Group sa Lumbia, Cagayan de Oro City alang sa ilaang padayon nga suporta sa transportasyon sa mga relief goods alang sa mga residente sa Iligan nga apektado sa baha. Ilang gigamit ang ilaang KM-250 nga military vehicle og sa pagpangulo ni Sergeant Jose Zaragoza napadali ang pagdala sa mga relief goods gikan sa Department of Social Welfare and Development warehouse sa Ali Bukidnon padulong din sa Iligan City. Ang maong paningkamot nakatabang sa pagpasayon sa distribution sa mga ayuda alang sa mga pamilyang naapektuhan. Gipasalamatan sa LGU Iligan ang padayon nga pakig-uban o kooperasyon sa mga partner agencies sama sa Philippine Air Force nga nagpakita sa tinuod nga espiritu sa tinabangay o pag-alagad sa katawhan, ilabi na sa panahon nga gikinahanglan ang kusog nga koordinasyon o aksyon. Mihatag ang lungsod sa Impasugon og usa ka 2,000 pesos nga financial nga tabang sa mga nabahaan sa Iligan. Gitunol ni Impasugong Mayor Hitaimi Okinli ang tsiki sa LGU Iligan nga sa nakalabayng adlaw. Mihatag usab og 20,000 pesos ang 8th Infantry Battalion sa 4th Infantry Division sa Philippine Army. Gidawat og resibuhan kini sa City Treasurer's Office sa Iligan. Gipasalamatan ni Mayor Frederick Xiao ang tabang sa Impasugong og sa 8th Infantry Battalion sa nabahaan. Kauban ni Impasugong Mayor Okinli si Konsyal Aike Delarmente Kinas LDRRMO Joy Fit Obsumo o Municipal Accountant Heidi Suyat o Acting MSWD Jed Okay.
Gipaligon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 10 ang organisado og epesyenteng operasyon sa pampublikong transportasyon sa rehiyon. Miingon si LTFRB 10 Regional Director Aljo Bindiho ang pinaagi sa Land Transportation Planning and Rationalization Program nakig-partner ang ahinsya sa mga lokal nga kagamanan aron malikayan ang overlapping sa mga ruta og mapunggan ang operasyon sa daghang kolorom nga mga sakyanan. Giawag usab ang publiko nga mutabang pinaagi sa paghatag og verified nga impormasyon, litrato o video sa mga kolorom nga sakyanan nga pwede send sa official nga Facebook page sa LTFRB Region 10. Ang ahinsa nagkoordinar sa Land Transportation Office o kapulisan aron mapadali ang aksyon batok sa kolorom o masiguro ang hapsay nga daloy sa trapiko. Gilauman nga pinaagi nini nga mas mapalig-on pa ang sistema sa transportasyon ug mas maprotektahan ang katawan sa Region 10. Sa kauluhan, gimando sa Department of Agriculture ang temporaryong pagsuspende sa distribusyon sa abono gikan sa 5 ka mga supplier human makadawat og reklamo mahitungod sa kalidad sa ilaang mga produkto. Sumala pa kang Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. nagpahigayon na og investigasyon ang ahinsya batok sa mga kompaniyang adunay kontratas kagamhanan kung asa nakiktambayayong sumala pa ang Department of Agriculture sa Fertilizer and Pesticide Authority aron susihon kung mipasar ba sa gikatakdang basihanan sa gobyerno ang mga gihatag nga fertilizer. Gihatagan og katinawan sa kalihim nga dili madawat nga maghatod og substandard nga produkto ang mga supplier bisan gihatag na sa kagamhanan ang presyo nga ila ang gitanyag sa bidding sa ilalom sa direktiba gina-freeze. Una ang tanang fertilizer stocks gikan sa mga nasangpit nga mga supplier hangtod nga mahatagan og clearance sa Office of the Secretary. Samtang gitahasan usab ang tanang mga kawani sa Department of Agriculture nga magsumite og taho sa mga nahibiling delivery kasamtangang transaksyon o kabahin na sa mga dokumento aron mapaspasan ang makuting pag-usisa. Samtang wala pa gitumbok sa ahinsa ang insaktong detalye sa mga reklamo apan gisulti sa Department of Agriculture nga kabahin kini sa mas hugot nga pagbantay sa kalidad sa farm inputs nga gigamit sa mga mag-uma luyo sa mitaas nga gastos sa produksyon. Gisiguro ni Armed Forces of the Philippines spokesperson for the West Philippine Sea o Philippine Navy Inspector General Rear Admiral Roy Vincent Trinidad nga ang pagtaas sa ihap sa presensya sa Chinese Communist Party sa West Philippine Sea ang wali kalabutan sa nagpadayon nga armed conflict sa tunga-tungang sidlakan. Sumala pa niya niadto lamang nakalabayng semana mokabat sa 34 ka mga barko sa China ang nasigpatan sa WPS nga maoy halayo sa 21 niadtong katapusang duha ka semana sa bulan sa Pebrero. Luyon ini gipaniguro usab ni Trinidad nga walay nakitang mamahimong pagpakunhod sa mga pagbansay sa militar. Labaw na ang mga pagpahigayon og mga bilateral activities kauban ang Estados Unidos isip kaalyadong nasod nini. Samtang gisulti usab sa tigmamaba nga ang gilauman sa pagkakaron ang dili mo minus sa 500 pa ka mga aktibidad sa ilalom sa Mutual Defense Board Security Exchange Board. Gibutyag ni Senate Committee on Finance Chair Sherwin Gatchalian nga gikinahanglan sa kagamhanan ang dugang 7 bilyones pesos nga pondo aron masuportahan ang posibleng repatriation sa mga overseas Filipino workers o galing mas mosamot pa ang tensyon sa tunga-tungang sidlakan. Sumala pa kang Gatchalian gibanabanang mukabat sa 13 bilyones pesos ang kinatibuk ang pondo nga kinahanglanon aron mapabalik sa nasod ang mga overseas Filipino workers lakip na ang mga undocumented workers sa kasamtangan nga adunay nakagahin nga 6 bilyones pesos gikan sa 2026
revised national budget alang sa repatriation efforts. Mainumduman nga sa pagdungog sa Senado ni atong Biyernes, Marso 6, gisulti sa Department of Migrant Workers nga kinahanglanon nila ang igong budget aron punduhan ang pagpapauli sa mga Pilipinos tunga-tungang silangan kung ugaling mosamot pa ang naasoyng kagubot. Samtang gisulti usab ni Gatchalian nga kinahanglanon kung kinahanglan pagatun-an og maayo ang balaodnong suspendihon ang excise tax sa lana og himuon na lamang kining katapusang opsyon luyo sa hulga sa dakong pagtaas sa presyo sa petrolyo epekto sa tensyon sa tunga-tungang sidlakan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gibabagan sa Senado ang nasod sa Amerika ang sugyot nga limitahan ang kalihukan sa puwersa sa Amerika ngadto sa Iran. Ana sa 53 ka mga senador ang uyon nga suportahan ang kalihukan ni Trump ngadto sa panagbangi sa Iran. Samtang 47 ang dili uyon ini. Sumala pa sa Democrat senators nga gibypass ni Trump ang Kongreso kabahin sa pagpatuman og airstrikes. Apan, tungod kay nanginahanglan og 2/3 ang Kongreso aron ipalabang ang naasoyng sugyot, pakyas ang mga Democrats nga makakuha kini og majority votes. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gidakop sa otoridad ang usa ka pastor sa ASI sa nasod sa Indonesia human nga gitan-aw nila ang wali sa usa ka pastor isip hate speech og pagpanginsulto sa tinuang Islam. Nakakuha og kopya ang mga investigador mahitungod sa mga TikTok video sa nasong pastor din adunay bahin sa ihang wali nga gitudlo nga nakalapas sa hate speech. Tungod niini, gidala ang nasong pastor sa presinto aron mapaubos sa investigasyon, interogasyon o uban pang proseso aron formal nga pasakaan o kaso. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang northeast monsoon panay makaapektar sa dakong bahin sa Luzon, samtang ang extension sa low pressure area makaapektar sa Visayas ug Mindanao. Ang Visayas, Mindanao, Sorsogon, Masbate, Cagayan Valley, Aurora, Quezon, ubang bahin sa Bicol Region, Cordillera Administrative Region, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Metro Manila, ug ubang bahin sa Luzon. Ang makasinati gihapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan ilabi na panahon sa kahaponon og sa sayong taknas kagabion. Uban sa patak-patak nga mga pag-ulan kini epekto sa extension sa low pressure area og northeast monsoon. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 21 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:08 ug mosahop unya sa alas 6:05 sa sayong takna sa kahaponon. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan. Sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR, Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat ug mingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.